Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Og ikaw sad, imong ilabay imong bayad. Kung suklian ka, labayon ka sa tindira sukli. Pero kung sinsiyo sa imong kwarta, ang tindira say mabukol-bukol. Ang gawa gud. Sa kay mao na. O sige na, kay napakoy lang paliton. Unya, mabukol lagi ka na kuya. Puro ni sinsiyo akong kwarta. Ang tindira rin mabukol ini. Alis ako. Bito. Sige kuya, sige. Yay, mubalik baga ko sa agi ha? Sinsiyo lang akong dadon. Pero, mulang yan sa kong balik. Wa magkaabot og 100 akong paliton. Sa ato pa, gamay rin sinsiyo kay papel magyud na nga ang bali 400. Og sigurado nga iputos ra sa papel ang sinsiyo. Sa ato pa, kausarang labay. Okay. Pwede pa ganing mulihay ko. Di lang ko mo pauli eh. Atak! Jog, ikaw na! Ako na di eh. Giso nagplastic ang akong pinalit. Okay na, bisag ilabay na ko kay pichay raman na. Pichay, nga sibuyas, dahunan, o palya. Ang palya ray maoy medyo bugat. Uy. Nay! Di ko mo palit og kalbasa, oy. Wa ko mo ordera na. Pakapin ni Dog! Ha? Dawata! Oo. Okay! Sakit kita. Ay, sige na lang eh. Bahay na lang eh. Ay, may galit ng tindiro, ha? Dong, kay kalabasa rin gipakapin. Nay uban dito, nangka rin gipakapin. May durian pamanggani ko na. Nge. Bayad mo, Dog! Di ara noy. Ako na nang gihimo og kuanoy, eroplano. Ang bata na yo. Oops. Uy, 500! Sitidasin ko na may iban, Dog! Uwa ko ilang kwarta noy. Tama ba? Panagang, Dog! Kay puro ritag 5 mong isukli, ha? Wasa ko na yung kwarta! Unsa? Nakakita na ka sa kong gising nga picture, sis? Mo na resulta sa pagpangumpra. Hala, no? Kalain ko ti ay. Ay, laigi kayo. Mo nga, kung mangumpra gani mo, siguraduha gyud sis nga sinsiyo inyong kwarta. O di ba kanang wala suklianan? Unya, pagsulo mo helmet. Hala? Nga naman sis. Mao dito si Papa nga nag-helmet bisad wa nagmotor. Og mao di ay nga puro sinsiyo iyang danga nangumpra. Kay bawo na dahil sa pamaagi. Uy, ako na gid na biktima ini. Uy, si Kuya Piping, kay bawo ato. Kay bawo na siya. Nakita man mis merkado. Mao ba? Unya, kumusta man siya? Nagbukol-bukol sad. Uy, kuyawa bago di ay. Ang kuyaw mo lang. Kuyaw kay Kring. Musagit lagi maigo sa mga sinsiyo. May gani kay way mag-away. Awam sad noon. Nisabot naman ng tanan. Iyahay na lang yung lihay aron di maigo. Parehas good na ako, nilihay ko. Ang dito sa akong likod, mo rin igo. Pastilan. Kaya bagin ni mo, Ping. Nilihay ko ring, uy. Kay, durian may gipakapin sa tindera nga akong gipalitan. Unya, natusak-tusak tong dito si mong likod. Nag-helmet man siya o nag-jacket. May na lang. Sige, Green, kaya maligo pa ko. Sige, Ping. Pagdali dito.
Tarungon ko gyud ni hugas ang mga kinumpra ni Piping. Sabunan ko gyud ni unya alkoholan pa gyud. Ayaw ng alkohol ng isda, oy, Gring. Ah, mura man sig nakadungog da. Ay, kiniran ang mga utanon. Ayaw sa nag-alkohol, ang mga utanon, Gring. Oh, uy. Mura gyud nakadungog. Wala lagi ka mo tingog, Gring. Oy, nakadungog ko, Ping. Oh, naay nanawag ni mo, Ping. Tubagal lang mo na palihog, Gring. Uy, kinsa man kaharon. Hello. Hello, Nang. Kumusta? Uy, padre, ikaw man di ay ni. Naligo pas ni Piping ni mo, maong ako lay ni tubag. Unsa may ato, padre? Tabangi ko niyog ampo para ni Mama Nang. Nagpositibo siya sa virus. Tuwaron siya sa ospital. Pero di ko makaadto niya. Di ko makaduaw. Mao nga, magpatabang lang ko niyo sa pag-ampo. Nanawag na sab ko sa uban at tumang kaubanan sa simbahan o sa ubang mga parokyano. Looy kay si Mama. Siya rin itong usa. Sige, padre. Among i-apil sa among pag-ampo si mama nimo. Akong sultihan si Piping. Ayaw lang sad palabig ka gool, padre, ha? Pero sige lang, dili siya pasagdan sa Ginoo. Salamat nang. Daghan kay salamat. Way sa payan, padre. Ako sabing nun ang akong mga kaila nako, ang tanan akong kaila. Ayaw ka bala ka. Daghan ming mag-ampo para sa imong mama Angela. Sige nang. Akong usbon, daghan kay salamat. Sige, padre. Ay, Ginoo ko. Natakbo yan si Angela sa virus. Kasi nanawag, Gring. Gring, matod ko, kinsa tong nanawag. Si Father James. Uy, sumito yung pader. Nangumusta? Ping, Oh, si Angela ba? ha? Nisulti si Angela niya bahin ako. Nataptan sa virus si Angela, Ping. Tuaron sa ospital. Og nangayo og pag-ampo si Padre. Kinuo ko. Padawag ni Padre aron kamugi magkaistorya, Ping. Ah, Ako sang pahibaw-on ang akong mga kaubanan sa kofradiya. Asa na ba tong akong cellphone ako nabutang? si Angela. Si Angela nataptan sa virus. Murag wa man tingali manawag si Piping ni Padre. Nagtanga man gihapon siya nga nagkupot sa iyang cellphone. Unsa man kahinaa sa iyang hunahuna karon. Naguol kaha siya. Nahingawa kaha siya. Nisuol na sa akong pangigida. Nisuol na sa akong pangabubho. Pero dili ko magpadain ni. Erase. Pahawa panuway nga nanintal na ako. Dili ko angay mangigi. Dili ko angay mga bubho. Angay kong mag-ampo para ni Angela. Angay kong mag-ampo sa iyang kaayuhan. Sige, Father. Ako rin bahala sa akong mga kauban, Father. Salamat kayo, Lida. Daghang kay salamat. Why sa pa yan, Father? Kami sa among pamilya, mag-ampo mi para sa imong mama. Usbon ko, salamat kayo. Manawag pa sa kusauban. Sige, Father. Bye. Kaluoy sa ni Father, uy.
Di ko ka-imagine siyang kipati karon. Dili siya makaduaw siyang mama. Kadako ka siyang kaguol karon no. Oh. Si Lulong. Hello, bro? Nahibaw na ko, bro. Bag-ora kami nakastorya ni father. Luoy ang father, sis, no? Di siya pwede mo duaw. Maulag eh. Sigurado gid ko nga sakit kaayo ron iyang dugkan. Ay, ako ana. Hilak-hilak tingali ko. Tabangan lang ginatog ampo si father. Gamaayo ra unta dayon na iyang mama. Ug nga mahumanasad ang lockdown aron makaduaw na si father si iyang mama. Mainta lagi mahuman ni lockdown aron makaduaw na sa nimo. Hoy. Ang mama ni father ang atong gihisgutan. Mao lagi. Aron maduaw na ni father ang iyang mama. Mao lagi. O aron sad makaduaw na ko nimo. Mingaw na bitaw kay ko nimo, sis. He? Sis ba? Hello? Lida? Lida? Ay, giputol na. Sumaya kong buhaton. Huwag ko kasabot kong kaugalingon. Mura ko kahiyon nga dili. Usahay, uy, sama na pagkatigi masabot. Mura mo kong ikog stiki nga naputol ini. Di mo ko mahimutang. Ping. Grabe sa nimo makariak ha. Unsa ko abat. Sorry, Gring. Huwag mo ko kabantay ni mo. Ang laom man kayo na imong gihuna-huna. Katagan jud ka. Nagunahuna jud ko ron. O kuan naghunahuna jud ko kanang pangpang at tabay langob. Panahon pa man nas kupong-kupong nga joke. Unsa na kupong-kupong? Kupong-kupong nga joke. Kupong-kupong nga joke lagi. Ay ako ra kung gi-revive, Gring. Basin lang daig mo click ba? Ay, angko na lang god. Nga si Angela imong gihuna-huna. Ayaw ka bala kaping. Dili ko masuko. Nakasabot ra ko sitwasyon. Nanasagaan ng di ka masuko kay nakasabot ka. Di, Ping. Tinuod na ni Ping. Gani, naluoy kong naghuna-huna niya. Pung pagod sa radyo, wagi tagtungod nga makaduaw sa pasyente nga mataptan anang virus. Way tagtungod nga makabantay. Mag-inusara ra gyud siya. Mga nurse og doktor lang ang makaduol. Ay, luoya no. Ay, luoy gyud kaayo, Ping. Pero bintaha lang kung maayo kay makapauli man. Ikauban na gihapon ang pamilya. Pero kung dili maayo, pait gyud kaayo kay dili gani mahaya. Dili mabindisyonan. Idiretso na lang pagsunog. Kapait. Pait gyud kaayo. Og sa kaso ni Angela, doon naman unta si anak nga pare. Pero dili gani kini makahilog niya. Dili makapakumpisal og dili makapakalawat. Ay, kasakit dughan. Ping, sa atong pag-ampoon niya ba? Ato ra gyud ning ipahimnungod sa kaayuhan ni Angela. We. Lagi, tinuod lagi. Sure. Oh, seryoso ko. Sure, oy. Wa lagi ko magkomedya, Ping. Fix man? Tinuod lagi. Oh? Ay, buringog man day ka, di makamuto. Bahala ka di, ay! Gring, nitoon ako, Gring. Gring!